For Jesus, the ultimate basis of relationship with Him is not by blood nor by any human social standards, but by obedience and fidelity to the will of the Heavenly Father. That is why it is on this gospel reading, instead of interpreting this reaction of Jesus as disrespectful towards his mother, it is in fact an affirmation and exaltation of her. Mga igsuon, para kang Ginoong Kristo ang basihan sa relasyon, wala kini nagbase kung kadugo mo o dili, kundili ang iyang basihan kung masinugtanon ka o masunuron, no, sa kabubuton sa iyang amahan. Mauna nga sa atong ebanghelyo, daghan ang nagmali ang pag-interpret ani sa uban, kay abi nila og usa ka badlungon og dili masinugtanon nga anak sa Ginoong Kristo. Kay gusto makigistorya ang iyang mama o iyang mga igsuon, apan iyang tubag, kinsa day akong mama ug nga akong mga igsuon. In fact, kung atong basahon og pamalandungan sa lawom nga pamaagi, gituboy na hinuon niya si Maria hinuon. Kay kung ang obedience and fidelity to the Heavenly Father is concerned, the rest of humanity pales in comparison with Mary. Kay kung pagkamasinugtanon lang o pagkamasunuron sa kabubuton sa amahan ang atong hisgutan, layo ra kaayo ang tibuok katawhan ni ini nga kalibutan kang Maria. Ang iyang tibuok kinabuhi usa kini ka katumanan sa mga pulong sa Ginoo, sa dihang gibalita sa anghel ang plano sa Ginoo sa iya. Sa laktod nga pagkaistorya, si Maria usa kini ka ehemplo kanatong tanan, og ang iyang kinabuhi nakapahimuot sa Ginoo, dili lang tungod kay siya ang inahan sa Dios nga anak nga natawo dinhi sa kalibutan, kundili siya lamang ang tao who perfectly obeyed the will of the Heavenly Father. Siya lamang ang tao nga perpekto nga nakatuman sa kabubuton sa amahan. Mga igsoon, ang pagkakristohanon di ay mao kini ang pakigrelasyon sa Ginoo pinaagi sa atong pagkamasinugtanon ngadto kaniya. That's what it means to be a Christian, to be obedient to the will of the Heavenly Father. Dili ng Christian tungod kay nagsimba ka, tungod kay nahurot nimo ng 7 ka sakramento, dili nang tungod kay kabalo ka og mga memory verse, Christian na dayon ka. Ang pagkakristohanon mao ang pagkamasinugtanon sa Dios. Dili lang basta-basta nga Dios, Dios sa mga Kristohanon nga mao si Ginoong Kristo og labaw na sa iyang amahan. Kanunay nagtudlo ang Ginoo nato nga siya dapat ang una nga prioridad sa atong kinabuhi. Ningon ang atong ebanghelyo karon sa in Matthew, not our gospel, but in Matthew chapter 10 verse 37 nag-ingon, whoever loves father or mother more than me is not worthy of me, and whoever loves son or daughter more than me is not worthy of me. Kinsa katong maghigugma sa iyang amahan o ginahan, labaw pa kanako, dili siyang takos kanako. O kinsa katong maghigugma sa iyang anak, labaw pa kanako, dili siya mahimong takos kanako. Kitudloan ta nga dapat una nga prioridad ang Ginoo. Dili ang atong kaugalingon ug labaw sa tanan, dili ang uban nga butang. Mauna nga ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo
labaw kaayo ka importante kaysa atong obligasyon, bisan pa sa obligasyon nato sa atong pamilya. Mauna ang labaw sa tanan. Gipakita lang ni Ginoong Hesukristo sa atong ebanghelyo karon. Og nahimo pong ehemplo si Kristo ani, no? In Luke chapter 2 verse 49, sa diyang gidala ni Jose og ni Maria si Kristo, sa niabot siya og 12 anyos, gidala siya sa templo, no? Gipangita na si Kristo kay nawala, no? Og pag human sa tulo ka adlaw nila pagpangita, nakita nila si Kristo sa templo. Nag-istorya-istorya kauban sa mga magtutudlo, sa mga kadagkuan. Og gignan sila ni Kristo, ano nangita man mo nako? Di ba? Bata pa si Kristo ato, ano nangita man mo nako? Wa ba mo nasayod nga kinahanglan nga ana ako sa balay sa akong amahan? That I must be in my Father's house? No? Relationships by blood are certainly strong, but the bonds that come from a deep love for Christ are much stronger. Tinuod kanang atong mga kadugo, kanang relasyon nato sa atong pamilya, strong man na, no, lig-on man na. Pero walay makalabaw sa atong relasyon bisan pagkadugo ta o dili, kung aduna tay lawom nga gugma kang Kristo. Mao nang mas lig-on nga relasyon tungod kay parehas lang tanan na gugma sa iya. There is no human relationship, even that of our own family, that can be stronger than our union with Jesus. Bisan atong tawhanon nga relasyon, bisan atong relasyon nato sa atong pamilya, dili na makalabaw sa atong pagkahiusa diha kang Ginoong Hesukristo. Og tungod niini nga prinsipyo, makaapekto po ni sa uban natong mga relasyon, sa uban natong mga kaila. Nga dili ta magbase lang kung kadugo ba ta o dili. Kung dili magbase ta sa atong gugma nato sa Dios. Mao bitaw nga isip mga Kristohanon, atong gitawag ang atong kaugalingon nga mga igsuon. Di ba nganong tawag mo na kaugalingon nga mga igsuon? Akong igsuon di ni Kristo. No? Tungod kay ato mang gitawag ang Dios nga atong amahan, mao na nga atong tratuhon ang atong matag usa isip mga igsuon. Ug wala ta nagbase ni ana kung kadugo ba ta o parehas ba tag apelyido. Okay? Tungod na kay parehas ta nahigugma sa Ginoo. So mao na igsuon, mga igsuon, kung atong simplihon pag-ayo ang atong ebanghelyo, nga kung wala ka mahigugma sa Ginoo, kung dili siya imong una sa imong kinabuhi, na dili ta ka igsuon, dili ta ka pamilya. Kung mo sukwahi ka, mohimo ka kaugalingon ng prinsipyo, dili ka belong ani nga family, no? Di nimo matawag imong kaugalingon nga Kristohanon, no? Mao na ang insaktong pagsabot sa atong ebanghelyo karon. Kay daghan ang nagkamali og interpret ani. Nangano daw ang gisika-sikaan ni Kristo ang iyang inahan. Nganong niingon kuno siya nga, kinsa man akong inahan. Pero kung sa ato ng panahon karon, musulti ka igana, bastos gid na. Pero wala nagbinastos si Kristo. Naghimo siya punto, ug in fact iya pang ipasidunggan ang iyang inahan. Giklaro kay niya, kung kinsa kadto naghimo sa kabubuton sa akong amahan, mao ang akong inahan ug akong mga igsuon. So nasayod man siya nga si Maria naghimo sa kabubuton sa iyang amahan. So mao na nga gi-consider ni si Maria nga iyang inahan. Ug katong mga tinun-an nga namati sa iyahang pag-istorya, gi-consider to niya nga iyang mga igsuon. Mao na mga igsuon nga kinahanglan masabtan nato nga ang paghimo sa kabubuton sa Dios
Mao ang basihan nga matawag nato ang usag-usa nga pamilya. Kung ikaw wala ka naghimo sa kabubuton sa Ginoo, kung masinupakon ka gahi kag ulo nga Kristohanon, bisag unsaon og tambag, bisag unsaon og badlong nimo di kag patuo, ayaw pag huna-huna nga bilong ka sa family. Kaya wa man ka naghimo sa kabubuton sa Ginoo. Mismo ang Dios dili mo ila nimo nga membro ka sa pamilya. Mauna nga awato na to si Maria. Kay siya ang perfect nga ehemplo ani. Mabitaw nga gitan-aw siya sa daghan nga mga Kristohanon nga inahan og modelo sa Kristohanong pagkinabuhi. Kay siya ang pinakauna nga disipulo ni Ginoong Kristo. Dili man ang 12 ka apostoles. Siya man, si Maria. Si Maria ang una nga disipulo sa Ginoo. Kay siya ang inahan ni Kristo. Siya ang una nga niingon nga matuman unta kanako kanang imong gisulti. Be it done unto me according to your word. Siya ang unang nga nagbasinugtanon sa Dios. Mauna mga igsuon nga hinaot nga mumature unta taani nga panghunahuna. Kinsa kadtong naghimo sa kabubuton sa amahan, mao ang akong tinuod nga pamilya. Hinaot nga maghimo ta sa kabubuton sa Ginoo. Dili ta maglahi og bangag nato. Dili ta magpabadlong. Mamati ta sa Ginoo. Mao na nga importante kaayo nga ang matag usa nato, especially kita nga membro ani nga simbahan, makabaton ta og conviction, no, nga ayuhon nato atong kinabuhi. Kay membro man ta ani nga pamilya. Mo nakabantay mo na ay mga membro nga dili magbali-bali, dili mag-participate sa kinabuhi sa simbahan. Nganuman, unsa man nga attitude na mao nang attitude sa tao nga dili gusto magpabilong sa pamilya. Kay kung naa ka atong basihan atong kaugalingon nga pamilya, example sa atong tagsa-tagsa ka panimalay, mama, papa, buta na to upat mo ka buok anak. Dili man pwede nga kung membro ka ana nga pamilya, dili ka motuman kung unsay balaod nga gipahimutang sa imong mama ug papa. Di po ka pwede mo ingon nga kanang dili ko manglampaso, dili ko manghinlo, di ko manghugas ani nga balay kay di ko ganahan. Membro ka ana nga pamilya, naa kay partisipasyon. Naa kay responsibilidad nga angay himuon. Di ka pwede magtinapulan diha. Dili ka pwede mag-ingon nga kanang kinaiya bitaw nga kanang mag-iya-iya, kanang sige ha, magkaon ko karon, maglungag ko ako ra, magpatugsudan ako ra, unya ang akong kinan ako ra manghugas. So kung ayaw ko nagsugo ang panghugas sa inyong plato, kay ako namang hiugasan akong plato, dili na pwede nang ingana. Because you belong in a family. Mao gihapon, pamilya man ta sa Ginoo. Usa ra ka buok balaod sa Ginoo. Naghatag sa kondisyon. Tumana akong kabubuton, bilong nga ani nga family. Mauna nga kinahanglan, as I said, makabaton tag conviction ani kay sige lang tagunahon na Kristohanon na ta pero tinuod ba gyud ta nga Kristohanon? Pangutana nga tong kaugalingon. Ask yourselves, do we follow the will of God? Gihimo ba nato? And not just any will. Dili lang basta-basta nga kabubuton. Kabubuton sa Ginoo sa tanang aspeto sa atong kinabuhi, sa atong pag-eskwela, sa atong pagkaanak, sa atong pagkaginikanan, sa atong pagkabana, sa atong pagkaasawa, sa atong tawag, sa atong pagkatrabahante, sa atong pagkaestudyante ug uban pa. Gibuhat ba nato ang kabubuton sa Ginoo? Or Kristohanon lang ta,
by name, no? Diya lang sa ngalan Kristohanon, pero ang atong kinabuhi wala intaw nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Abtik kay mo serve, no? Pagsimbahan, pag-abot sa trabaho, maro kaayo, sigig ka late or sigig under time, panikas, panglimbong, asa man ang paghimo sa kabubuton sa Ginoo ana? Or abtik kay sa gawas, no? Maayo nga trabahante, maayong estudyante, pero pag abot sa iyang responsibilidad sa simbahan, luya-luya, way kinabuhi, murag patay, nag-serve kunuhay, pero nakita nimo nga nag-serve pero way umoy ang pag-serve, way kinabuhi. Salin-salin ra gihatag sa Ginoo. Asa man ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo ana? Mana atong bantayan nato. Doing the will of God, tanang aspeto sa atong kinabuhi. Dili lang usa ka aspeto. Tanan dapat ang atong tibuok kinabuhi, no? O kung atong i-relate atong gospel reading sa gospel reading last Sunday, aron nga makahimo tas kabubuton sa Ginoo, kinahanglan nga atong ibton usa ang mga sagbot sa atong kasing-kasing, atong ibulag ang mga sagbot, panguhaan ang mga sagbot sa atong kinabuhi, mga sagbot nga makapatuok sa bunga, mao nang dili ta agpamunga isip mga Kristohanon kay nganuman nidungan og tubo ang sagbot og worse, mas labong pa hinuon ang sagbot kumpara sa bunga, mo nang matuok ang bunga. Mao na mga igsuon, tagtangon nato ng sagbot sa atong kinabuhi. Kuhaan ang mga butang nga nakapababag sa atong pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Og nagtuo gid ko nga hatagan ta sa Ginoo og lamdag ana nga atong makita ng mga butang nga kung unsa na. Pero ang problema kay nagpabungol-bungol ta, nagpabuta-buta ta. That is why we need to remove those things aron nga makasunod ta sa Ginoo. Kay mga igsoon, bisag unsa pa ka maabilidad, bisag unsa pa ka talentado, bisag unsa ka pa kadaghan og kwarta, wala magtan-aw ang Ginoo na nagtan-aw ang Ginoo sa atong obedience. Panalanginan ta niya tungod sa atong obedience, dili tungod sa atong pagka hardworking o guban pa. Simple ra kayong prinsipyo sa Ginoo pero maglisod tag sunod. Bisag unsaon pa nato exhibition ani nga kalibutan, dili ma-impress ang Ginoo kung unsa ka kamaayo mo trabaho, muhago ug uban pa. The Lord is impressed on how you are willing to obey Him. Mao gid na. Mao nang wa gyud masayop ang scriptures nga nag-ingon nga if you are willing and obedient, you will eat the good of the land. Kung ikaw andam nga magmasinugtanon, makakaon ka sa tanang abot sa yuta na wa gyud masayop ang scriptures niya na kay mao gyud na ang basihan sa Ginoo ang atong obedience. Mao na nga ang kanang tawo nga gayg ulo dili mamati, never gina makasunod sa kabubuton sa Ginoo. Maglisod gid nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kay ngano man, the Lord will not bless you. May gi-bless mo lagi yapon ko ni Lord. Abi lang nimo ang Ginoo to, no? Pero kung gusto gid ka maka-experience sa fullness sa kabubuton sa Ginoo, sa fullness sa iyang pagpanalangin sa imuha, you obey God. You obey God dili lang sa mga sugo niya nga kanang bang pabor sa imo. Tanan. Bisan paglisod kay tumanon, tuman na. Para sa usa ka anak ba? Usahay na mga sugo atong ginikanan nga lisod kay tumanon. Pero kung imo nang tumanon, makaayo na sa imo. And the Lord will bless you for that kay gi-honor nimo ang authority sa imong ginikanan. Sa atong mga leader sa simbahan, obey your leaders.
Tanan na mong isulti, dili mo sulti sa inyo aron madaot mo. That's for your own good. Well, naay mga butang nga usahay nga madungog ninyo gikan sa amo nga murag imposible manilisod ba ni kaayo. Pero kung naa kay kasing-kasing nga masinugtanon, bisan paglisod na imo ganang tumanon. Kaya ang imong giapas unsa man ang makaayo sa imo ug labaw sa tanan ng imong giapas kay gusto nimo nga ang imong kinabuhi makapahimuot sa Ginoo. You honor God. Mao na man usay agkalapait ta sa atong kinabuhi tungod sa atong pagkagahig ulo. Aglisod ta sa mga butang kay tungod sa atong pagkagahi og ulo. Giignan nga ayaw magtuman gid sa iyang kaugalingon nga pagbuot, disgrasya ang paingon. Mga igsoon, unsa ba di ay kalisod nga motuman sa kauna? Mao nang nindutan gid ko ng prinsipyo sa mga sundalo. Obey first before you complain. Tumana sa aya ka magbagot-bot. Tuman sa ato kay grumble man taon na, magot-bot taon na. Ang resulta, blind obedience. Nagmasinugtanon lagi ka pero mura kag buta. Wa ka kabalo asa ka paingon, wa ka kabalo unsay buhaton, nagpabuta-buta pero nagsunod. Ang ending, shot sa kanal. No? Mo na susiyon nato atong kasing-kasing karon nga kabuntagon. Ang ako bang kasing-kasing masinugtanon ba sa kabubuton sa Ginoo? Basig love life lang atong basig love life lang nga aspito atong masinugtanon kaayo. Pero sa atong uban nga aspito, dili ta na mao kana karon. Di man na mao maigsuon. First and foremost, nagtuo makatanga kung unahon nato ang Ginoo, ihatag niya ang tanang butang. Dapat siya mauna gyud. Amen ba? So check your obedience, check your heart. Kay basin og supakiro day na mura lang nagmasinugtanon tanawon sa gawas. Kay kada sugo, pero ang kasing-kasing day tuwa nagrebilde. Nagbagot-buta. You want to be blessed? Obey God. Mora gid na. Kung nahigugma ka sa Ginoo, unsa poy basihan nga nahigugma pag sa Ginoo? By keeping His commandments, pagtuman sa iyang sugo. O so, dagtuman ra gyapon pagka masinugtanon, obeying, obedience mo na. Ana ka importante ang obedience mga igsuon. Dili na nato og ka-realize. Kay gusto kita agbuot sa atong kaugalingon. Pero ang Ginoo kay di man mamugos. Kung gusto gid ka nga madaot sa imong kinabuhi, na hala sige go. Ayaw pagtuman. Pero nasayod man taon sa paingnan ana. Mubalik ra man gyapon na sa Ginoo. Magmahay-mahay dayon. Muingon dayon, sus may palay namati ko. Mahay-mahay. May gani kay maluluyon kay ang atong Ginoo, may gugmaon. Puno sa kaluoy, puno sa grasya. Adi ta ni abugon. Dako pagpuruhan inyong mga leader, moabog pa sa inyo. Pero ang Ginoo dili man. Mo na nga kinsa pod mi nga moabog sa inyo. Mo na nga kanunay, kabalo ba mo unsay kanunay nga ginaampo sa mga leader sa simbahan? Nga hatagan mi sa Ginoo og taas nga pasensya og pailob. Nga ngano man aron maanda mi alang sa mga ingana nga mga sitwasyon. Ingana nga mga katawhan. Manang obey God. Mao ra gid ang sekreto mga igsuon. Kung gusto gid ta og kinabuhi nga malungtaron, gusto tag kinabuhi nga kanang malinawon, pagtuman sa Ginoo. Pagsunod sa Ginoo, awata si Maria. Awata ang iyang giingon, matuman unta kanako kana imong gisulti. Unya ang iyang gisultihan dili ra ba ang Ginoo, ang anghel nga nagsulti. Matuman unta na nako kana imong gisulti. Ing ana siya ka masinugtanon sa Ginoo, bisag anghel ang nagistorya sa iya. Pero niingon siya nga matuman unta na. Pagkanindot awaton mao na nga
Si Maria usa ka pinahabong nga tawo nga gituboy sa Dios. Dili aron motupong sa iya, kundi aron atong awaton tanan. Nga kini akong inahan mo'y awatan ninyo sa pagkamasinugtanon. Amen. Please stand.